ug uwanon ang kasagarang parte sa nasod karong adlaw matod sa Pag-asa. Alang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon ani si Sir Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Sa Sugbo o ang sentrong bahin sa Visayas, lakip na ang silangang bahin sa Visayas, makasinatig panagsa nga na sa pagkamanag-umon ng kalangitan, inubanan sa mga patak-patak nga mga pagpanugdog o kilat, o ang ubang bahin sa Visayas, labi na ang kasadpan bahin, Zamboanga, Peninsula, Caraga o probinsya sa Palawan, makasinating manag-umon ng kalangitan, inubanan sa hinay nga na sa kasarangan nga mga pag-ulan o mga pagpanugdog o kilat. Hangin, hinay nga na sa kasarangan nga nagikan sa bagatang kasadpan ang magpasulabi sa tibok nasod. Ug ang balod sa kabaybayunan, malinawon nga na sa kasarangan. Dini sa Metro Cebu, ang sukod sa kaniton magasukad sa 25 degrees centigrado ang kinaubsan o ang kinatasan posibleng maabot og 31 degrees centigrado. Samtang ang adlaw, musalo po niya ang alas 5:49 sa hapon. Nilang kutob gikan sa buwatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Al Kiblat na yung hapon.